Igsoon, willing ka ba nga makaambit sa kinabuhi ni Kristo? Willing ka ba nga makasinati og mga pagsulay, makasinati og mga kasakit, makasinati og mga persecution? Igsoon kung willing ka pagmatinud-anon sa imong pag-alagad diha sa Ginoo. Tinguhaa sa kanunay nga makaambit ka sa mga pag-antos ni Kristo. Tinguhaa sa kanunay nga masinati mo ang gahom sa Dios nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Tungod kay kung matinud-anon ka nga magsunod, matinud-anon ka nga magkinabuhi sa kinabuhi nga Kristohanon, sa kinabuhi nga Dios nun, daghan kagayod og mga pagsulay nga imong maagian. Tungod kay ang sigpit nga ganghaan lisod gayud kaayo ng sudlon igsoon, apan ang hayahay nga ganghaan sayon og dali gayud kay ng sudlon. Ang Filipos 3 versikulo 10 nagingon, ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo o masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw, makaambit sa iyang pagantos o mahisama kaniya diha sa iyang kamatayon. Hinaot igsuon ingon ana usab ikaw nga ang imong tinguha sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan mao nga masinati nimo ang gahom sa Dios nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Mao nga makaambit ka sa mga pag-antos ni Kristo samtang aniya siya dinhi sa kalibutan. Hinumdumi igsuon kung magtinguha kaniana, kung musulod ka sa kabubuton sa Dios, imo gayng masiguro nga makasulod ka sa sigpit nga ganghaan. O ang Dios gayud mugante sa angay gayud kanimo. Ayaw kahadlok igsuon ug ayaw kabalaka sa mga pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi, sa mga kasakit nga moabot sa imong kinabuhi. Tungod kay mas grabe og pagsulay ang mga matinud-anon nga mosunod diha sa Dios. Apan in the last days igsuon, panalanginan siya sa Dios, bantayan siya sa Dios, amumahon siya sa Dios, og ihatag kaniya ang tinuod nga kalipay, og ihatag kaniya ang tinuod nga ganti. Og ayaw kalimot igsuon nga ang Dios nagbantay og nag-uban og nanalipod kanunay kanato. Amen? God bless sa tanan.